What if usa ka single parent at the same time nagnegosyo? What if usa ka single parent at the same time nagnegosyo? Tawagan lang ko niyo mga unata. Tawagan lang ko niyo Jonathan Mawas, usa ka negosyante o at the same time usa ka single parent. Usa ako sa biktima sa pamilya nga dili perpekto. Gani bulag ko sa akong misis. Last 2012, dili lalim ang akong kasinatian. Isip single parent o gano'n ay duha ka mga anak ug akong gidungan ang akong pagbuhi. Akong gidungan ang akong pagnegosyo. Nagdesisyon ko nga magnegosyo tungod kay gusto na ko makontrolar ang akong oras, ma-maximize na ko ang akong oras para matutukan ako ang akong duha ka mga anak sa ilang pagdako. Samtang nagdako sila o ako sa nagatiman nila, ako sa gidungan ang akong pagnegosyo. Lisod man apan ikinahanglan ako mopadayon sa akong kinabuhi. Ikinahanglan akong maningkamot, maninguha, nga ipakita ako nga likon ko o responsable ngadto sa akong anak. Wala na akong ipakita nila nga uyang ko. Akong ipakita nila nga lingkon ko. Wala ko manumpaling kung unsa ang gisulti sa nasa akong palibot. Gani, nagpakabutabungol ko sa akong kasinatian o sa akong naitabo. Para na ko, normal ra sa usa ka tawo nga biyaan. Normal ra tungod kay aduna na tayo kinabuhi. Aduna tayo tagsa-tagsa nga ipasan sa atong kinabuhi. Mao nga ipadayon ko sa pagpaningkamot, ipadayon ko sa pagatiman sa akong duha ka mga anak o gidungan ako ang akong negosyo na makaroon ang Sure Repair tungod kay money ang akong source, akong income para makasustain sa among inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Dili ko perpekto nga tao tungod kay aduna ang buhay kahuyangan. Doon na sa kuy tao ko nga masakitan. Apan ilom lang nako ang tanan sa atong kinabuhi. Dili permanente nga dunay bagyo. Ako na nimbasog nga sa kauhian ning tanan magbunga ang akong mga pagantos. Ang akong problema ug unsaon ako pagmanage sa oras sa mga anak. Mao nga ni desisyon ko nga magnegosyo tungod kay nagtuo ko nga magnegosyo. Ako ni desisyon nga magnegosyo tungod kay nagtuo ko nga ang pagnegosyo mas kontrolado nimo ang imong oras, mas ma-organize nimo ang oras kung ikaw mo nagdala sa imong negosyo. Ug unya, samtang nagdako ang akong mga anak, ako yung natutukan ang ilang pagdako ug unsa ka importante. Nagdako sila nga puno sa kanang pagmahal. Siguro dili man ko perfecto o disiplina ko ta, apan aduna gyud kulang isip ko sa single parent. Dili man ko perfecto nga amahan, apan ipaningkamutan ako nga makahatag o disiplina, makaprovide o mahimong responsable isip amahan sa duha na ako ka mga anak. O nagpasalamat ko sa atong labang makagahom tungod kay wala ko niya pasagti. Iya akong gigiyahan kung unsa o bangayan akong pagkabuhaton. Muna i-share na ko ninyo dito na santog sa akong una nga dito na ko nadiskubrihan nga usa ka butang nga akong nakontrolar nga mao ang usa ka negosyo nga akong na-maximize, akong na-organize ug akong na-control pinaagi sa usa ka gamay nga negosyo nga na-create akong source of income nga nakahatag ka na ko o financial satisfaction. Mao na nga ang importante, mo na figure out na ko nga unsa ka importante ang trabaho nga doon ra ka. Ang importante sa trabaho nga dili ka magdali, dili ka biktima sa oras. Dili na ko na figure out nga ang kaimportante sa work from home
kana bitaw na ako'y mga trabaho nga dili mahuman adto sa akong shop nga ako rang madala tungod kay limitado ang atong oras sa atong pagtrabaho. Madala ra nako ang akong trabaho ngadto sa akong panimalay, so at the same time mas productive gyapon ko samtang nagatiman, samtang nag monitor ko sa akong anak. Muna nga ingon ko na maximize na kong oras tungod sa akong trabaho nga pwede rag maayong tawag work from home. Ang kaimportante sa trabaho nga work from home, kung ano yung advantage kung ikaw magnegosyo nga haduol ra o naara sa imong katubangan ang imong trabaho. Una sa tanan, ang advantage ini nga dili ka matrap sa traffic sa imong oras before and after sa pag-prepare o sa pagpauli sa imong pagtrabaho. So inanang time mas ma-maximize nimo ang imong oras sa imong pamilya o pag-control sa imong lain nga mga gibuhaton isip ginikanan, isip single parent. O nga importante ang imong oras, kontrolado nimo ang imong oras. Maningon nga ang example na kana bitaw na dinalian sa imong trabaho nya, naka sa imong example, naka sa imong trabaho ano nya dili nimo maapas sa oras, so gikinahanglan nimo nga imong dadton sa trabaho sa inyong balay nya. So inana nga bahin ba mas anindot kung kontrolado nimo oras, mas madala nimo ang imong trabaho ngadto sa inyong panimalay. Una nga mas nindot og work from home kay mas ma-maximize nimo ang imong pag-deliver sa imong oras. O ikaduha mo kining productivity, mas productive ka kung ang imong trabahoan o ang imong negosyo nara sa imong panimalay. Tungod kay makabuhat ka sa lain nimong gibuhaton, mas maka-organize ka kung asa ka mas oras mo prepare mo trabaho, mas epektibo o nga mas mo prepare ko nga work from home. Kay inana nga kinahanglan nato nga ang ka-importante sa atong pagka-productive, pagka-creative sa atong mga gibuhaton. Ang example bitaw na kanang kapuyon ka niya, ganahan pa ka mo pahuway niya, dili muna ka mo trabaho kanay oras niya. Tungod kay nakagyapas nga oras, so imo to trabaho dili ka bitaw ingon nga mas efficient, mas epektibo sa maong gibuhaton niya. Kung pananglitan na ang what if kung nara sa panimalay, mas efficient, mas ma-maximize nimo or mas control nimong oras kung asa ka mas epektibo na. Para bag mubita kung naka sa work from home, mas nindot og real ang imong pag-deliver, umayo ang imong pag-deliver sa imong gusto ka output sa imong panerbisyo. Okay, katulo mo kining kitawag og makasave ka kung naa ka sa work from home, naa ka sa inyong panimalay, makasave ka energy, money ug oras, energy ug money. Tungod kay kung work from home ka, kung nasa dool ang imong negosyo or it's either ang imong trabaho, mas maka-deliver ka, mas dili ka ma-trap sa traffic, mas maka-execute ka or maka-save ka energy nga instead of ma-traffic ka ang imong energy sa traffic at tumatrap, napaka-energy na kay-spare nga energy tungod kay dool naman ang imong trabaho, makakuha ra nimo, makontrol, makasave ka sa imong oras, sa imong energy ug sa imong kwarta. Tungod kay na-involve na nagkwarta, what if kung example na from point A to point B na transportation or pwede na good food malakaw, mas maayo siya, mas maka-exercise maka. Muna ang kaimportante sa work from home or ang imong trabaho o ang imong negosyo doon na sa imong panimalay. Ang example na kana bitawong kanang maglain ng panahon. Kinahanglan ka mo pahuway, naglain mo lawas, dili ta produktibo. Kinahanglan ka mo lakaw. Instead of mulakaw ka, imo lang i-save energy, ipahuway o imong i-save, makasave ka sa imong kwarta tungkol kay dili naka-complete, pwede ra gid malakaw or pwede ra nimo ma-maximize ug kanus ka mo tutuod kay tuon ra man ang imong
trabahoan. So ina na nga time, ina na nga pag-save sa oras, ina na ka advantage kung ang imong trabaho o ang imong negosyo naara sa duol sa imong palibot o malakaw ra. O ang ikaw pat mo kining itawag o family. Ang atong pamilya mo kini ang pinaka-importante nganong natrabaho ta, ngawong nagnegosyo ta. So mas epektibo ta, mas productive ta, advantage ta kung ang atong pamilya doon na to atong mahikap, atong matanaw, atong mamonitor ang ilang ibuhat, ang ilang mga problema, mga hinaing, kung unsa ba ato silang ma-monitor. Advantage kung work from home kay maka banding, makaminggol pa man kanila sa imong spare time, dili ba kaingon nga hapo na lugi sa imong oras tungod kay kontrolado nimo ang imong oras. Mo na importante advantage kung ang imong negosyo o trabaho nasa work from home, di ba? Nindot ang pamilya nga naara sa atong palibot tungod kay ma-inspired ta, mas safety, mas kaingon tag safety ang atong kuan, safety ang ilang pagdako nga nakamonitor ka. Ug sa akong gituan nga importante kayo ang communication, ang pamilya, ang work from home. Ang importante sa negosyo nga dulra sa imong palibot, dulra nga malakaw ra, unaara sa imong tungod ang imong trabaho. Work from home at the same time imong negosyo, trabaho, mas maximize, mas control, mas planning nimo, mas productive ka. Mao na akong gituan nga time is gold. Ang atong kontra ini kung kita ningkamutan niya wala to makiki ang lain nga side sa problema nga nito mao, which is mao ang atong pamilya nga dili na to ma-monitor, dili na to matanaw kung unsa na ang nahitabo, dili na to sila maka-communicate kung unsa ba gyud unsa ang natong i-resolve. Kay normally sa atong henerasyon karon gikinahanglan nato ang pag-giya, pag-guide sa atong mga anak. O kung anong ako ning gisulti tungod kay importante na nako ang the family that prays together stays together. Tungod kay wala tayong mahimo kung ang atong pamilya magkabungkag sa kini ka responsibilidad ngadto sa Ginoo. Kung anong nani apan sad to say o nagingon nga dili ta perpekto, adunay plano ug meaning anong nahitabo kini. God has a plan to leave us meaningful. Ug aduna din koy gibuhat nga usa ka community group, FB group nga samahan ng walang negosyo. Kundi diri atong katunon kung unsaon dagyud ang unsaon bagyud ang pagnegosyo ug tinudanay nga realidad, experience, esensya, prevention para dili ta matrap sa mga nagnegosyo kuno nga pambudol, pang-scam. Ang ato diri nga atong ma-prevent, atong magayran ang wala pa experience sa pagnegosyo. Samahan ng walang negosyo, nakasiguro ko nga opita sa tanan nga gustong makatun sa pagnegosyo. Kaya ang pagnegosyo sa kini kapanerbisyo kanto sa Ginoo. O gusto di ka nga makik-share, makik-ambit na ko sa akong inyong kasinatian, pwede ka makabisita diri sa Jonathan Repair Shop na ako diri at bang sa Asian Learning na i-Redgate. Pwede ka mo bisita diri, makik-share, sharing or experience kung nasaon o makikimapat nga at least naman nakakibaw ko nga gustong makalingkawas o na gustong sulbaron sa umabot. O sa katapusan ako mingon nga kitang tanan dili man ta perpekto, kitang tanan na matas kalibutan, dili ta permanente diri kita gi-design nga mosulbad sa problema kadto sa uban. Kita wala pa, kita ang mahimong instrumento, ang mahimong katagaan o giya, katagaan o inspirasyon, mahimong modelo kadto sa uban. Ba pumingon there's to be difference. Ug daghang salamat.